Dalaw alang sa mga binilanggo sa Mandawi City Jail, gitugod karong bispiras ug adlaw mismo sa Pasko, lakip na usab sa New Year. Kini aron makauban usab nila ang ilang pamilya nining espesyal nga mga adlaw. Ani ang report ni Nico Sereno. Dili unta regular nga schedule sa Dalaw apan tungod sa holidays, muhimo og special visiting days sa Mandawi City Jail. Himuon kini sa Disyembre 24 ug sa 25 mismo adlaw sa Pasko. Ingon man sa Disyembre 31, bispiras ug sa Enero 1 nga maoy bag-ong tuig. Tugutan ang pamilya sa mga persons deprived of liberty nga makaduaw ug makaselebrar kauban nila. Yung humanitarian consideration, doon lang visiting day niya siya, amo gani gibuhat nga earlier ang Dalaw, pagsugod niya sa alas 7 pa, balag maabot ang alas 6, just to accommodate them. Tungod hinuon sa kadaghan, himuan og schedule ang matag cluster o selda, tag half day mahatagan og kahigayunan ang tanang PDLs makauban ang ilang mahal sa kinabuhi. Bisan i-Dalaw services ipadayon usab alang ni atong maglisod sa pisikal nga pagbisita. Mangita ito ng paagi nga mabisitahan sila, ma-accommodate ang ilang family. Kay luoy man sad nga sa paron nga nang dili pa wala sila mingaw taon lahay. Mag-celebrate sa Pasko nga layo ka sa imong pamilya. Ang Mandawi City Jail dunay kapin sa 1,400 ka mga PDLs sa ilang pasilidad. Muabot sa 200 ang nabuhian na tungod sa disposition sa ilang kaso ug sa good conduct time allowance. Nico Sereno, Balitang Bisdak.